The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 8:28 says, and we know God causes all things to work together for good, to those who love God, to those who are called according to His purpose. 1 John 5:14-15 says, and this is the confidence that we have before Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have the requests which we have asked from Him. Isaiah 65:24 says, it will also come to pass that before they call, I will answer, and while they are still speaking, I will hear. Mark 12:30, and you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Psalms 31:24 says, be strong, and let your heart take courage, all you who hope in the Lord. Sa dili pa kita sugod ng atong Bible study ni ning adlaw, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine our conscience, examine kung ba kita yung mga sala nga gihambin pa sa atong kalag kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios busa. Gimanduan kita sa paggamit sa prinsipyo diya sa 1 John 1:9, the recovery technique. Ang 1 John 1:9 sa in English nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, andam na usab ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hugalang ka ni mo higala nga wala pa'y kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Agda ka sa paggamit yan ang imong kaugalingong kabubuton, we call in English free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Salvation is only through faith alone in Christ alone. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilom, magampo ta agig pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Wala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw nga imong padangat kanamo o imo kaming idala ning dapitan sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong, kay maoro man kini ang among pagabuhaton agig tuman sa imong sugo o mando diha sa 2 Peter 3:18 nga kami patubuon sa among kalag pinagis pagtuon sa imong pulong o nga hangtod nga makabot na mo nga among objective, ang among tumong nga mao ang spiritual maturity nga diin among makabot na kanang katakos sa pagkinabuhi, katakos sa dawat sa panalangin, katakos sa paghigugma. Salamat o Dios nining higayuna, grasya kini, ubani kami sa
among pagpadayon nining among spiritual momentum pinagi sa pagtudlo kanamo sa imong mga kamatuoran sa balaang Espiritu Santo nga mao ray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki na nining atong daily Bible study pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry og through the YouTube. So, aniya na sa kita ning adlaw padayon kita sa atong giduputan nga pagtulunan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. So padayon kitang mga magtutuo kanang dasig kita sa pagpadayon gayon sa pag-abanti, pagsibog ngadto sa unahan sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Kay mao man kini ang paagi nga kita maandam kay kini atong kinabuhi dumalabay man lang sa madugay ug sa madali kuhaon mangita sa Dios kay di man kini atong permanente nga Pinoy-anan og temporaryo raman kini labay man lang taniini. We're just traveling. Life is just fleeting. So mao kana nga nagaandam kita sa itong kaugalingon pinagi sa pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mao ning atong gitunan ang mga pulong sa Dios nga mao ray kalanon sa atong kalag. Walain. So, agigtuman magpadayon kita sa pagbaton sa pagkamapaubsanon ngadto sa awtoridad nga mao ang Dios pinagi sa ang pulong. Okay. Kita mga magtutuo. Atong ikumparar ang atong kaugalingon sa Dios. Wa tay komparasyon. It cannot be. Ang Dios balaan. God is holy. Nga namang holy man ang Dios. Nganong balaan man siya tungod sa iyang hingpit nga pagkamatarong o hingpit nga hostisya. So mo ni nag-compose sa iyang pagka-holy, perfect righteousness and perfect justice. Kitang mga tao depraved. Mao na atong status, mao na atong kahimtang ingon nga mga tao tungod kini kay kita mga spiritually dead man. Unsa may pa spiritually dead nato, spirituhanong patay, buhi kita physical. Now I'm about the unbeliever, okay? Of course, in general kitang mga sakop sa kaliwatan sa tao mo ni atong kahimtang lagi human malaglag ang atong unang mga ginikanan. So mo na ni ang status nato AOS plus OSN equals spiritual death. So naimulag na kita sa Dios, gumikan niya ng kahimtanga, depraved, manay status na to due to our being spiritually dead. Now, ang kinaiya sa Dios, God's essence, is His being God, ang iyang pagka-Diyos. Ang atong kinaiya, ingon nga mga tao, aniya sa atong kalag. Okay? Ang atong mga kinaiya, pila may kinaiya na to sa atong kalag. Kaya ang Diyos na po manang iyaha, ang ato upat, apan ang emosyon mo na ikalima nga, ingnon na to nga, bahin gihapon ka na sa atong kalag. Ato namang gisgutan kini. So mo ni ang mga attributes na to, ingon nga mga tao. Self-consciousness. Kita may kanang consciousness, awareness. Kita nakaalinggat kita o ingnon ta, we are aware. Marang maglisod ta mo binisaya ni. So mo na, we are aware ining mga attributes nato nga self-consciousness,
mentality ang atong panguna-una, volition, atong kabubuton, conscience, ang atong tanlag, ug ang ingnon na lang nato nga bahin kini lagis kalag ang atong pagbati. Mao na nga kung maghisgot ganita ni mga kinaiyas tao, kung if you consider emotion as part of it, of course it is, nga naaman na kalag, niya sa atong kalag, ang atong emosyon, manang mubati kitag sakit, kalipay, kaguol, all of those. Okay? Emotions man na, feelings. So, mo nang gibutang na siya sa katapusan, kay wa may hunahuna. Di man makahunahuna ang atong pagbati. Okay? It has no thinking. Og, now, akong malikon nga, ang atong mga kinaiya, ingon nga mga tao, niya sa atong kalag. O ang mga kinaiya sa Dios, anaa sa iyang pagka-Dios, His being God. So, ang kanang kalag nato, ingon nga mga tao, hay man, asa man nato kanang, where do you locate our soul? It is in our brain, niya sa atong utok. Now, kining atong utok, doon ay duha ka bahin. There are two lobes of our brain. Left lobe, wa nga bahin, o right lobe, tuo nga bahin. Now, kung bahin sa siyensya, in science, atong nakatunan nga, ang atong kanang paglitok, pagbungat o kanang sulti, no? Our speech o ang atong pagbuhat, speech and action, na maapektahan kini sa unsa ana sa atong utok. Gusto? So, we learn that our speech and action are affected by what is inside our brain. So, ehemplo, bino, nga kanang inig-inom nimo og daghan na nimo mahubog ka. Okay? Wine. So it affects the power of the wine. Wine affects our brain. See? Now, so furthermore, in science, ang atong nga bahin sa atong utok, anaa siya ingnon ta Xerox copy sa tuo. But not all of it, dili ang tanan. Now, ang mangutana ko nimo, is there any person who can design all this? Naa ba? Naa ba'y makabuhat nini? Magkagama nini? Wala. Nobody. Only God can design all this. Susta? Iyahanin tanan. Now, ang siyensya, nakadiskubre nga ang kanang tanlag sa usa ka tawo, norms and standards, laingani, is in his heart. Ana sa iyang kasing-kasing nga sa original nga Grigong pulong kardiya. Now, sumali ito kung giingon nimo nga dunay opat ka kinaiya sa tong kalag. Self-consciousness, atong pag-ilas tong kaugalingon, mentality, pangunahuna, conscience, tanlag, volition, kabubuton, o lagi ang emosyon, bahin gyapon kadas kalag. Now, kung ato gining hisugutan kining pagbati, emosyon, ang Biblia refer niini o murag internal organs. Ehemplo, naghisgot kini ang kining emosyon ba, it speaks about internal organs, riñon, bowels, belly, kidney. Kining kidney, of course, they are all in our stomach. Okay. So mo ni ang gihisgutan sa Biblia. It refers to those internal organs. Ang atong emosyon, atong pagbati, anaan ni ining duha
na siya ang usan nini gitawag og reflex. Amoton siya Visayan nini. Ikaduha, ang result of feelings. Example, malipay ka, masuko ka, mahigugma ka, gutmon ka, uhawon ka, all of those. Okay? Result of feelings. That is why, labihan pagka-importante, kabililon ang kanang lukop sa atong pangunahuna. It's important to saturate our mind sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo ni ang divine viewpoint. Pangunahuna sa Dios rather than our human viewpoint nga atong i-saturate sa atong pangunahuna. Di man magkakumparar na itong pangunahuna sa hunahuna sa Dios. Cannot be. Dili yun makumparar. Di mo matandi. Gani, this is Isaiah 55, 8 and 9. So may gisulti. Ang Diyos nagingon, my thoughts are not your thoughts. Neither are my ways your ways. Mo na gisulti sa Diyos. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So mo na nga, it is important to saturate our mind with the Word of God rather than human viewpoint. Now, there are two kinds of emotion, bad and good. Now, kini kong pagbati, kung atong hisgutan atong tandogon o gamay ni may tungod sa pagbati. Emotion is a function response of the soul as a result of what is in our mind. See? Function kini niya sa kalag kanang resulta kana kung unsay ana lagi sa atong una. Emotion is not part of the spiritual life. Di man ina. Ato na po din gihisgutan sa una, no? Kini paglabas atong panguna-una nini. Ang pagbati, nay bahin sa atong espiritual ng pagkinabuhi. Wala. It has no whatsoever. No. We are not spiritual because we feel spiritual. You see? Ang atong kalag is being guarded by our volition. Maunay nagagwardya, nagabantay. So, kung kita ubos sa pagdumala sa atong kinaya magasasala, dili na ta spiritual. Basta? We cannot be. Emotion is only one of the results sa mental status sa tao. Now, unsa may ikaduhang kanang katarungan ngano man ang tao depraved? What do you think? The second reason why man is depraved, tungod sa iyang old nature. Nga mao ka na ang tinubdan sa mga tentasyon sa kanang supil sa Dios. Now, kay wala bagyo'y maayo kanatong mga tao. Ingon mga sakop sa kaliwatan sa tao. What time maayo? Nabito na sa Roma 7:18 sa isulti. For I know nothing good is in me. Wala. Sa Roma 5:12 sa man. Romans 5:12. All people are sinners. Tungod sa sala ni Adan nga ni kuyanap na spread to all people. Mga spiritual death natong mga katauhan. Now, unsa may isulti diya sa Romans 6:23. The wages of sin is unsa? Death. Now, no one can purchase our spiritual death condition. Gawas lang sa usa. Kinsa man na. Si Ginoong Jesucristo ra. Ang balik ko, no one can purchase our spiritual death condition. Gawas kang Ginoong Jesucristo. Mao na nga na formula nga atong kanang timan-an. AOS plus OSN equals spiritual death. Mao na.
Now, by the way, kung magadumala na ang atong kinaiya magasasala, ang pasabot kung atong tugutan, naramangod na sa atong kabubuton, mutugot mata, musugot mata sa pag kanang padumala sa atong kinaiya magasasala o padumala sa Espiritu Santo. Duha ra itong kapilian. Sa diha nga mupili ta nga modumala ang atong kinaiya magasasala sa atong kinabuhi, mao na yung mutukmod nato sa pagbuhat og sala kay mao man ay tinubdan sa pagpakasala. Naon sa mantong atong ipangisgutan nga mga kanang mga sala nga atong sagad ginabuhat. Diha sa atong kinay magasasala na mga pangibog, lust, ay area of weakness o area of strength. Ang area of weakness, kanang pagbuhat nato sa mga sala. Diha gikan kanang sa old signature. Ang kadtong area of strength, kadtong pagbuhat nato mga maayo, ang pangikan gyapon na sa atong kinaiya magasasala. You see? Karon, ato naman po nigisgutan sa una, pero okay. So, gikan sa area of weakness, doon na kini mga tulo ka mga kategorya. Mental attitude sin, sins of the tongue, o overt sins. Now, atong tukmilo na po uso, pero hindi na nimo makalimtan. Ihimplo o mga mental attitude sins. Unsa may ihimplo? Well, you have pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, worry, anxiety, self-pity. Mao ni mga kanang ihimplo sa mga sala sa una-una. Sala sa una-una. Kanang pagkamapaytason, kanang pagkamadidumtanon, kanang imong pagkagahig-o, ang imong pagkamapungtanon. Maura man na silang mga synonym ni silang kanang bitterness o hatred, kanang masukanon, madumtanon. Okay. Bitterness, pagkapintasan, I think that's Visayan. Jealousy, ang imong pagkabubhuan. Envy, ang imong pagkamasinahon. Vindictiveness, mapanimaslon. Guilty feelings, pagbati og sadan. Worry, kabalaka. Anxiety, ang imong kaigwaos, mura ba di ka maluna. Unya self-pity, pagkaluoy sa mong kaugalingon. Kining tanan nga itong isugutan, mga sala ni suna-una. Unya, og di ni mo na isugid, mahagbong na si ikaduha, nga matang sa mga sala, sins of the tongue, sala sa dila. Unsa may mga ehemplo? Well, usa ini bullying, kanang bugal-bugal. Uban, maligning, pagdaot sa uban. Sunod, criticizing, ang imong pagpanaway sa lana. Sunod, ang imong pagpamakak, lying. Sunod, gossiping, kanang imong pagpanglibak. O judging, ang imong panghukom sa uban. Na kung dili nimo ni isugid, kung nakabuhat ka ni mo mga sala, di mo isugid, di ka mo gamit sa 1 John 1:9 principle, then mahog na siya tulo. Overt sins, sala na nga sa buhat. Sa may himplo, kining pagbuno, murder. Sunod, drunkenness, kaning paghubog-hubog, sala. Sunod, adultery, pagpanapaw. Unya, unsa ba? Ikaupat, stealing, pagpangawat. So kini, mauni ang lihok sa kanang mga
buluhaton nato kung kanang paubos ta sa magpadumala ta sa itong kinay magkasasala. So, pildi ta, casualty ta sa angelic conflict. Now, so, kitang mga magtotoo, balik ta niya itong formula nga AOS plus OSN. Kini nga itong kanang old signature, or by the way, kini nga itong kahimtang nga depraved tungod sa atong pagkapatay spiritual, tungod sa atong spiritual death, mikan sa buhat sa atong mga ginikanan, unang ginikanan. We are spiritually dead, although we are physically alive. Okay? Spiritual death, sometimes, gitawag kini og darkness, kangit-ngit. So, ayaw nagkalimti ito, formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, unsa man nimo pagkaluwas? Therefore, unsa man nimo pagpahibalik ngadto sa Dios? Gumikan ni kahimtang nga patay na ta spiritual. Unsa man nimo pagkaluwas? Pagbalik ngadto kaniya. Well, to be saved, dili ang atong pagbuhat o mga maayo. It is not by doing good works. Because doing good works can be done by unbelievers. Basta? Nakasabot ka? Dili ni mo ang paagi nga ikaw maluwas. Nga mabuhat ka mga maayo. Kaya mabuhat man lagi po na sa mga di magtotoo. Now, mo na ang episode 2, 8-9, na kayo for we have been saved by grace through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, kita nasod na lagi sa plano sa Diyos. Gusto? Ang plano sa Diyos, kita wag kinig protocol. Ang protocol, but pasabot, paagi, nga kanang dili ni kanang ingnon ta kining protocol mao nay kanang gi-establish na gyud gi-establishan na gyud sa Dios sukad pas kaniyan to. Okay, dili gyud na masupak protocol god iyang paagi hingpit god ang Dios. So ang iyang plano hingpit. Remember the principle? God is perfect. His plan is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. Sanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano hingpit. Therefore, God's plan is perfect. Ang iyang plano sa itong kinabuhi hingpit. Mabito itong i-describe na ito ang plano sa Diyos nga a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. Unsa may make it right. Only a right thing done in a right way is right. Mao ka na description sa plano sa Dios. O gawas pa, kining maong plano sa Dios is kung bahin na kita maghisgot o mga sulirans kinabuhi, problems in life, this plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. You see? Identifier, anticipator, preventor, solver. Now, what the Lord Jesus Christ has done on the cross, pasabot, buhat niya sa kaluwasan, mao kadto ang plano sa Dios for man to be saved. Namor na ang imo yung pagtuo niya itong gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Kaya kung mo tuo ka dito yung gibuhat, imong gituuhan siya nga mo imong maluluwas. Basta. So mo na nga dinilo na una nato kini kutob dinilang una kita kutob ug ato ipadayon ni ugma. Magampo ta amahan namong Dios
Salamat nining imong gitudlo kanamo nining adlaw nga mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo ning adlaw. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa among pagtuon nining imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kayong tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.